Huwag man lagi natin para ito kay... Kamay kwarta. Daw man nakadawa. So kinakadakog dukot. Dukot sa alam na. Dukot sa luto. Hamay dukot sa luto. Ang gibawon. Haman. Isang bag. Yeah. Hayo na doon si Ariana. Kuot-kuot. Kasi may kabaw ni mo. Parang nasa kuno ka day. Ay. Anong ito Skyflix na? Suwa na ni mo. Sa panihapon. Nabuha mo na sa diri nga. Ag ka nang nay. Basta ka na sinog ng ka. Babatay ito tagay sinog ng ka. O bang gusto nila nagkaon? Di na ito rin sila ng lingkod. Istorya mis na naganawag si Ali. Ay. Hinsa pagdaw pa na nagbuwa-buwa na magbaba. Ang gilag kung nag-green magitang nag-green. Nangka murag tudlo ka na ko. Nadagdong ilabog. Nakatungalan sa kusap-usap. Ang gawin mo ng kada. Nagirig ka ba? Hello. Mura ka nabuntas. Kailan ka na itong hinog. Anong kakaon? Tatira nabuntas po. Nahigda na dito sa merkado. Buwang mo mo. Nahigda na. Yan ang mga karantor. Nahigda na ko sa merkado. Pagdali mo kay na birthday man birthday ta. Sige bagot. Nara ning tawag mo ko ako mo ko sa pila ikaw may pangita. Iya mo sa garis bay day ako kay baw ka adapit Santa Cruz ba og nana ba? Dati di ka mas na maging lakaw. Kapod ka. Kapal pa po. Pati kay naka-picture pas kasing-kasing sa munisipyo. Di ikaw. Wow. Kay. O pag dito mo kusina sa mo. Lagi po sa di kasing-kasing ngano magaling pa magpa-picture. Apa man to? Sa Labi na itong gabi. katong kasing-kasing ang giling ko lang istorong di bata. Labi na itong lay kaluk-luok. Ngita naglukluk. Karang hindi na dyan ka ginawa, nagluok. Aron ko no. Si Tere mangitag kalukluk. Kaya na po ko ni kasing-kasing na tos kon nabilin. Tos konsepyo. Karang ang kalak-luok, karang hindi ko man dyan ka ginawa. Patay. Una did. Di anak mga kuan dia, mga huri mo. Ay! Patay. Hotay! Nanay pigpay. Dahil lagi mong pagpay na rin! Moabot ba ta magindon man kay mangita mig pigpay kay way pigpay na bikir eh. Nga na mo gidang roy pa naghan. Di man sa ganahi. Darapay kuan! Man dito. Orang na manukod ng pinirito. Karang tagdidali yan! Dala na ko arang bagas sige buntas aning kadung agsa. Gita sa magdungag kahit nang tigum-tigum mo itong 2 ka kilo. Kaya ito sa tas ibabaw. Di pa mo itong 2 kilo itong 2 sa kasimana. Ang gingnan. Ha? Pigpay. Tiri, kaya di mas tatay ganahan. Nidang pana, nidang ruy. Lagi, di mas tatay bugot mas itong pana kay naglamit ko itong pigpay ang isang paborito. Kanta ko gusok ko nang ka kay. Panag nang ka. Mga tagnay. Kasi na nagtagtagok, di ka naman nagyaway nga yan. Oh, di! Ikaw pandahan ka mo. Ngita mo pagkagasa na. Hindi ba mas tiri na, nagsukit-sukit sa Liana? Ha? Hindi ba mas tiri, nag-away mo Liana? Ay ka ba man? Bawat din siya. Yung sa dali, tawag. Pagtiwa sa kukuan lusok sa nang ka. Dali pa, dali, pagkuha na lang kuwan ko. Sino na iro di mo kumukuan. Pagkuha na lang, bana na cake. Kaya mga lagay. Dala sa day. Magaw sa tatay, kasi mo sa tawag. Oy, hapit sa gabi ba? Wala ba lang? Huwag man itong imo naghalala na kagalan itong kuwan. Ay, banana cake diha. Materiya. Ang sako. Paso bidya to. Ay, sorry. Tay, 100. Ansay! Ang ipakontrata to na mong treehouse. Uy, nana sila. Mamula na. Uy, na nagnanas from mi buhulana. Hani ka po ng daka ron. Uy, namin sa buwan. Bag. Hanim na yung duso po rami. Gasa na, gasa. Isda. Uy, na yung duso ng isda na. Sa mo si dadugay mo up. Ito ba yung salin? Ang ate ito. Ipakita sa limang duso. Hindi, wala ka wala sundo kaya mag-trail. Lemon Eh. points di. Nasariya ito na Di abi kong taga, di aram pinagpil sa patrosinyo. Abi kong si Undo ito, di aram di ay. Kuha mo isang uniform. Abi ko kuwan. Ama Ondoy. Ito, dag sa kubag. Doy. Magunawan. Gapon ako ng hunawan. Niabot si dagdag. Magunaw. Kuwan, yung bahay ng manok na. Kaya sa manok lang din ang humanan nagpaniog to. Ang sarang hapon. Alas 2:20 na magutiw. Unihan ninyo, doon na maguna. Doon ang po ni hapon. Huwag makaning kuwan na rin. Ning dagaw, loob na. Yun. Ay, kapiang-piang. Ipasok ba ko yung panday tere? Asa ka magdagan doy? Hay. Hay, magdagang ba? Hinahinay ha, hinahinay. Magdagang na nga motor ba na? Lagi, hinahinay, lupad. Hinahinay, lupad. Trail man to, ang trail ko. Picture ng mga kabaso. Oo, nagla. Tayo sa nang ulig-ulig. Anong meron? Oh! Ano ron?
Hamay bahin. Apit sa dala, guys. Napayang bahin tiri. Imo re. May katatay, isa ka sa kuba. Hatag nga tatay. Ano na? Bahin ay isa paborito. Hatag. Ipay tay kay. Ukulitan kag nga pan, masagan sang pan ani di ka mo dawat og masagan sang pan. Masabay na aspik pay day tay mo. Sa gindon man tay, kay way pigpay sa lisod. Hatag, hatag. Sabay na aspik pay tay. Makita. Busog ko. Di, lagi hawi ni. Kaya mo paborito na. Pay ngalamian magkaroon na pigpay, masigi sa gulan na pug mo. O mga Sus, mga ano kayo sa kit kawan lagi? Na lagi, may isang pancake Ay, pie. wala man kay imo na. Patagal lamang kurami. Wato na rin. Marami. Magbayan lagi sila kanina buntas kuno sila, way panyud to. Imo na man. Ito higdan ako sa merkado. Naman lo kasi nakit-kibi karon na. Ang talang imo pa. Nasa ka nakit-kibi to ikaw. Pay kuno na. Kapag tuwing na Tip-tip galing tip-tip na magnangka na. Pay. Ano na ito ko ito tatay. Ay turang na nay. Dai, kuha na yung ano. Kuha na. Diyan na kaya bukan ni Kuilis. Balalaki. Mas marami. Ano pagbaligon ha? Pay. Uling baro. Isang baraki. Tagang bilahan. Bikiri, bilahan. Manda prawa. Mamit di makata. Ila, may handa eh. Ah. Ano para to pa? Wa na ron. Maragwan na, mas kanay salin-salin. Nga ko pa ha? Banta. Nagdala mo kong lusahan nga sa nina. Dara ko. Mga babakutiwas. Para pag-aho. Apa itong mga hapin? Kaya mga pin. Hoy, apa itong mga bitchit? Wala na eh. Ubo na ba kay ko? Apa itong mga bitchit mo? Ay kubaw, ikaw nagsat. Ito kaya nag-board kayo na. Hindi mo Di na mo kuno ligo, di na may ngabot nga nagdag. Kuhan, hang dali-dali ag video. Tay, buka na ang buka na, kit. Abi ko niya boss mayor ninyo. Wa. Kay, Oh, may May tabi, aw. huy, ubilita na ba kuno kay kuhan ni Maris? Puntak. Maris banak ni Buning. Kay tawagan kay mga tutag kuhan. Pay. Kuhan ni kuhan. Miliros. Ano po? Hindi na magkakuha na rin po. Nambir kay tawagan kay 157 ni Miliros. Nagpatabang si Miliros. Ay, kuan yun. Span. Kaya kung biko na to, Tsa. Di lang bisita dia. ang mauwaw ka na. naman print man mi sa Facebook. Yung kuhan sa kay nagkinahan ng Miliros kay ni-eskwela des Miliros. Sige, balik numero tayo, 880. Oh. Ibalik ko kala 5. Dua ka. Ikuan naman yung Pero uma. sunog. Pag mo po, ibalik ko lira. Kaya nga, pwede sa tayo pigpay. Kaya dihang paano, iwan sa buhangay. Bakit? Nay, nay. Awag na ngunay. Ang kaya na, nga binsan ang dana uban na nanubo. Nay. Ay, nay. Wa manubo. Nay, Ayaw, nanay ha. Alam mo ng bukay. Ng bukay, yung gitan Ayaw, awaya, bakilo. Nanay, dagdag ko nila. Kinalawa ko. Ano pas tiri, nang ulit taglawas lang ka, no? Iyo, Sakpan ka dyan siya. babungo pa diha tatay re. Awayo. At bagang pulay. Nagano siya no si Bande. Sa may uyab niyo mo, nay, siya nung nay. Wala. Tay, uyab niya nay, tay, siya nung magdaguyab, tay. A few moments later. Babas lalit. Manang. Oo, ta. Gusto kong raw. Masa siya. Pakay. Pagmasa ko ba? Kani mo. Ako yung muri. Dagan. May inamotes taga na ibi. He! Manda! Derong ko to kuhaan. Katukuan ko. Nagbait ito kag tulo ka buok. Katong lunawon, 5 ba tagsata. Kesa slide ang magalita na ah. Siya di slide. Boss. Natire higda ng merkado. Higa. Kanina. Dito ka pong ganito. Abuang plus na. Isa man na. Sa Linong. Isa day, arang kaka. Katon kasi yung manikir. Nagkabutan ko sa liana. Kapag nag-isa ko kayo Kung gusto ko nimo tayo, di ba? Oh, magkasabot. Iyan mo kong pusir. Ang mo sa kayo mo sa pusir. Ang amo sa pusir rin. Sa kanisa. Ay, nagdi ko kay ba? Doon, nakakala po, sir. Diyan naghilak na lang baga dyan. Kay, sige mo, tawag si Tirihara man tayo. Nga, Naghilak na. ate Sali. Isa? Ikaw, ang malagay pusir tayo. Nipir. Kay sila taas. Ang Gapas daghan. Aram na sa itik ka. Lagi pang itsa. Di ka. Wow. Walay ka ganina dahil may agi man eh. Asa? Tapos Indo, dahil man si Imoy naglingkod sa portal. Tuko. Buntag. Grabe mo. Hubog, buti nga gabi eh. Ay, buras na.
Di manggod natiri. Wala sa guna ka na may ka-iring na. Sama si Mimong. Isa day? Yan. Mimong. Mimong jam nung yun. Hala, di na namuha na sa tiro sa liog ganas mimong. Kaya ito na sa ilang mag... A few moments later. Ayan na. Juliana, magdala kami yung sa suwanay. Diya. Ano na pasawan sa magtunay? Wala na. Ilaban na yung sa tuni ka na. Ipanglaba mo. Ha, banto kay nag-agwasin na naghapon way undang. Bossing din ber ako na undang gabi ni tewas. Na sinang sa atas. Kanina nagdandan? Mga baka di kang ikaw kang ilatir ka dito sa as. Ipanglaba mo kung Ilaban mga ilaban na. Siliw na tos mo ni. Nasa? Hala, gilaban mo sa mga kanay? Ano ang kaya ipanglaba mo? Yung mga buno ang ipawasin nga po. Ipanglabas labunon, di ipanglabang mo ni ka. Paglabang mo ni ka na ngayon. Yung muna ka rin ko ni ilaban. Laban di Bruce mo ni. Ano ka mayor? Kung kitagpos man ka? Kitugnaw ka? Ay pa. Huwag ragi nagtagay day, tagay. Kitagpos mayor ya? Wala sa day. Ang pangutan niya Nang ini nagkakuha ng bayaran lang ha. Ito naman natutulmi. Ha? Nailin. Tiaw. 22 kun sa pau. Magwasin ka. Lubog-lubog ang tubig. Ito rin na ba ang baka? Tama ba isnak? Masaya dawangan ni mo? O dahil sa kong isnak na floor. Kuban ha. Pangumada na. Kala mo natin na yung manok. Wala na. Kaya ni Hupas. Kana. Lain na lang. Humot na. Makakaan ko ka tiri. Sila ni. Umot na, manang Humot. Pag city. Dugang rala. Tangutang na. Oh, dyan, wala na ki. agkuhan ko no. Agkuhan mo. Uy. Ay, paan mo saging? Nag-vlog ni. Ay, yung mata sa kanina nga. Sa? Ay, kuha na. Kanang agpaan, naging mo sa gin. Ay pan. Agpaan ko, naging mo sa gin. Si tiri ni yun. Agsaging ko nag himong paan. Awag paan. Buto. Agpaan, naging. Ay, paan, naging mo sa gin. Hani man yung bitbit na eh. Oh, kaya man sing Tapos na na murag mananabang. Hani na na gamit ni Purame. Oh, sabi ko manabang ka. Ito sa besta. Nagis na. Ang letter. Sa tay? Way lighter, pasuro. Oh, tanong ko puro. Hurot na. Natuloy ba ako nito sa tuwanay eh. Dapat sa tinda. Mudya sa kudara ito kali. Das mayor da. Di naman agad. Sa grabing mayor. Blooming ko no. Ay, sige, kurang tanis. Blooming manang. Ha? Tapos sila sa merkado, ni kaya sa kantang ira. Sa tiri. Kasi ko pala paniud to. Barag lang magkalit, sa kalit og kanta. Ano ray? Ano sa kaya ko nang kanay? Sa? Sige ba ko ito sa ka na ha? Pagkatatan, isa ko, gawa katugo naman ko, higda, lawa po sila. Kita mo kuspusa sa nahiga dapit. Isa mo nahiga sa munisipyo, merkado. O, dati kita ang dikan kunot, hindi ko na mga short na amang noon. Doon na sa gawin ko terusali. At sinanay kay murag mananabang na murag dagkuan. Pahimusod. Wala kayo puling lulan. Pahimusod lagi murag BSW. Nag-green sa luwas sa tay sa nina. Tiyaw na ilin. Na? Uniform lang shirt. Yan, ang bagyo ng lovely ko full. Tiyaw na ilin. Huwag lang kam sige tingog tuway sa kaw. At si Julie ba di makalimutan ng anak? Kay. Ito lagay! Julie! Ano ka Julia? Sige pa lagi! Sige pa lagi! Nay! Dinagkunay! Las na ni Nay! Hala Julia. Hindi, kaduha pa niya. Papas, day man to. Nay! Si CJ, magudan ni anak. Lagi. CJ dito, mas maribo. Pagpundog kuan! Hangin. Hangin! Ang isang matong kay Tingog mapod. Di mapod. Anong saba? Di mo na magsaba. Di mo kuwag hangin. Huwag yung pagkuwag baba. Ano ba hangin? Bata ng gawas! Nay! Lagi ko, Nay! Tapos nito mabibig. Sige na lagi, Nay! Pundoy lagi ko, Anday! Hangin. Pundoy hangin! Ano ka Jol?
Di ba kang tila salo? Nanganak ko din na musab. Sa, anak ni Duli, naghanamin na dasdasya. Kay, Nahag-agling kurana na pagli, enta, sa manupol na siguro to. Kailangan. Kana dali lagi. Tinabangay, kaya ng anak mo sa baka, so. Siswagit. Nari na ko! Nari lagi ko! murang nasinta. Kuwabit sa kuwan ko no, di na musab. Last na ni! Last na nanay! Last na! Nalakadapan na bagasud. Pagkuman. Ang di makadsapan nga sila matong kaludang sisiwagit. Kaludan mo to kay sige magba. Makaswagit man itong makakadzap man ang sige gutong o sisiwagit. Magadapan. Magadapan! Ah, kay nanis ko pa maguto dako nagtigan. Ayos ko. Ano? Naglas. Say sinuon to. Gabi man panuho. Saan ba to? Tiri, mo kayo patrabaho itong imong routing sa ibabaw, tir. Soy! Soy! Na? Alisa. Hagdanan na ang trabaho, Soy! May hagdanan, kontrata! Patog lansang. Masaya ka ni lansangan! Numero ha! Pero ha. Woo! Lansang numero ha! Ligan ko sa driver. Saman to? Kaya saman to? Ano kong panday ba? Sa bukay? Saan ko to sa nagigsaba? Rosali, tanawak. Rosali. Hey! Nabagi mo mamamiri day? Ay isang karnaban na Manila. Kasi kung Isa to srip to imong karnaba aron ugma. Hilaw pagyapon. Magigirsi. Gisi man di ay. Saan ba ka na? Mamay mong gidayor. Di dem mani. Wala mi man. Ano ba yun? Maninta lang. Giod na. Baka lagi yun. Basta dahon. Ha? Waoy. Manangga. Manang kita na itong muta diya tananan. Pangimuta sa. Be? Sa kay boleh Na, kita guwapa ikamot. ba ito? Sa grabe. Sila. Pang mayor sa. Wala ka- Ah, baning na. Baning ang mayor nga. Sa grabe mayor. Cute. Cute. Nasta na. Basta ka. Sang video gapon. Iro mo lang cute. Oni na naile. Oh, muna ka naman. Di ba din Rosali? Kito di mo wig. Hakis, hakis. Ako na. A few moments later. Nanay! Dali-dali, gud uli. Yatis ka dari. Dahil mga artista. Ya. Taga-kuan, taga-tagbilaran. Taga. Kanumantad. Taga-kuan, taga. Abay speaker. Muta sa ini. Speaker. Saan nay? Wala pa magkapatuglan sa ganyan. Wala pa magkapatuglan. Meron ko lansang. Naman to kayo naman malaro. Sigabas naman to kayo nag-iilan. Wamilayin mga ringaw dari. Kay Kuan. Katapok ang mga suso. Napoy nanawag. Napoy nagkatapok. Kaya nakunin na nga kaluhaan ng tubo ko ng Julie sa una. Si Julie ko na nga nagsona. Kaluhaan tubo. Julie at tinig. Subay-subay. Hindi ko makalimut, hindi ko subagit.